yan ang Justin eh. Dako bitin ang kwarta na. May game dua basket ni. Ano ito? Mag-isip dua ano? Sama tani may game. May pinano. Iyay. Tara des guys. Hoy! Oy, ani sa boy? Sa magigan. Sa naram din mo diri guys, ganina ra ko nangita ninyo. Justin ganina ba nakadako ko bitin. Dakuan ang kwarta sa bataa lagi. Tarong daw ba eh? But man na. Ha, karon dia boy, basig put na bunak. Lah, di noon matuo mga bataan. Tinuod lagi. Mauna, wala ko sa taga tuwa eh. Asan tam dito? Kahibaw ko asa. Asam na. Agto tas paradise place. Dagan kay bitin dito. Ta. Na. Uy, ano mo din? Di kam kuy? Pasok, kamu lang sa kay. Di ko mo tuog but lagi. Aw, di kam kuy. Kami lang nga biyahe mo dia. A few minutes later. Kita mo ato. Kita ko. Mauna ni siya. Mauna jud ni siya bay. Mauna jud ni. Ay namong kaguan. Kwarta na. Ah! Ate! Garo ba to? Tibason ta karon. Patay na. Awan yung pilay na po ah. Kay pala yan. Kuha kita ni. Kuha kita ni, bay. Sabay. Lah, kuha kita ni, bay. Tanaw, bay. Dali, bay. Sabay. Tadi ka. Lah, bukan aku. Nagan. Dakan bukus dakan. Ta! Bagang noy! Cita! Patay, Cita! Patay na! Go! Yan! Lain! Saya istoryanin mo dire! Go! Doy. Mauna. Nakto sa taga tuwa. Sabay ka ba? Sama na. Asama na. Agtodas Paradise Place. Ay, kapakunti ka ron. Go. Ara deh. Go.